National Youth Day Organizer, Masaligon nga Magmalampuson ng kalihukan, bisan pa man sa itawong pagpangatake dito sa Sri Lanka atol sa Easter Sunday. Samtang PNP mo patuman og red alert, sugod ugma aron masiguro ang aluwas ang maong kalihukan sa mga kabatan-unan. Ano ang report? The Sri Lanka event is an event that can happen anywhere, no? And I agree with the General. That's why we have to be cautious, we have to be on guard, but also we should not be paralyzed by fear. Nasubo si Cebu Arsobispo si Palma sa pagpangataking na hitabo dito sa Sri Lanka atol sa relihiyosong kalihukan. Apan gipadayag sa Arsobispo nga dili angayang magpadala sa kahadlok sanglit dugay nang gipangandaman ang panagtigom sa mga batanon nga ipahigayon dinhi sa Sugbo. Nagpasalamat ang Arsobispo ngadto sa mga katambayayong sa simbahan nga mao ang PNP, AFP Uban pa gumikan sa pagtutok sa dakong panagtapok sa mga batanon. Deep in our hearts, tanan kita, we long for peace. Nangandoy kita og kalinaw. What happened to Sri Lanka is applicable to all, not only Cebu. If we have this problem, other areas they have the same threats. Okay, so we will do our best to protect the pilgrims. And if there's a need to add, we will ask. What we are applying to us actually is the more sleeping dogs that will be added in the area to help us monitor. Samtang giklaro ni Police Brigadier Dibold Sinas nga was na dawat nga intel report nga pagpanghulga nunod usab sa natabong pagpamomba dito sa Sri Lanka. Apan bisan pa man ini ilang gipaniguro nga luwas ang National Youth Day celebration. Ingon usab nini ang gipadayag sa kadagkuan sa Central Command. Sugod ugma ipaubos sa red alert ang Sugbo diin ipakatap ang kapulisan sa mga dapit nga pahigayunan sa National Youth Day activities. Nagkikalayo na usab ang kapulisan sa ilang mga counterpart sa ubang rehiyon lakip na dito sa Mindanao. We'll be declaring red alert, and I think we have done this, and just like the Sinulog, we will do this, and hopefully, and praying to God that it will be conducted peacefully. That we have our security plan crafted way before, and we are now ready to implement and execute them with all other stakeholders or other members of the community to make the celebration successful, peaceful, enjoyable, and meaningful. Mato ni Arsobispo si Palma nga ang kahadlok di makababag o makapugong sa pagpadayon sa kalihukan nga mahinungdanon kayo alang sa kabataan. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.